Gikasubo sa tibuok lalawigan sa Misamis Oriental ang wala damhang nga kalit nga pagpanaw sa mga sundalong nalakip sa pagkahagsa sa C-130 Philippine Military Aircraft ning bag-o. Giisip silang mga bayani nga nahimong ehemplo sa katawhan, luyuman sa pait nga kasinatiang mibugto sa ilang kinabuhi. Si Board Member Dexter B. YASAY nga maoy chairman sa Peace and Order Committee nahimong representante ni Governor Bambi Imano atol sa paghatag sa 4th Infantry Diamond Division Philippine Army og military honors ni atong Hulyo 13, 2021 sa 4th ID Headquarters sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Kini mihatag sa iyang respeto ug simpatya sa mga pamilyang nagbangutan nga niadtong tungura gipahigayon ang sending off ceremony ngadto na sa mga lugar kung asa nagpuyo ang mga namatian, duyog ang pag-escort sa puwersa sa kasundaluhan. Usa sa gihatagan pagtagad ni Board Member YASAY mao ang panawagan ngadto sa katawhan nga kung do naman angay hunungon ang mga espekulasyon mahitungod na sa rason kung nganong nahitabo ang maong trahedya sa pag-crash sa C-130 aircraft. Matud pa sa opisyal nga mas maayong duyugan sa pag-ampo ang tanang pamilya nga anaa sa kasakit tungod kay kung hisgutan lamang ang nahitabo dakong hinungdan nga makasamot sa ilang pagbati. Naghangyo lang ko na stop the speculation so that we will not be adding insult to the injury to the family who lost their family member. Let's wait for the official investigation result para mahupay pod ang mga kipambati. Ma-pilot error man, ma-human error man, ma-mechanical error man, bisa pag-unsa na ang error, at the end of the day, it was an accident. Nobody wanted to be dead. Sa laing bahin gidugang sab ni Board Member YASAY ang pagdasig sa mga aspiring soldiers ug kadtong nagtinguha nga mosulod sa Philippine Army nga ipasulabi ang pagigugma o panerbisyo sa nasod. Gani bisan sa pait nga realidad nga dako kaayo ang risgo alang sa kinabuhi sa maong propesyon, dili ikalimod nga nakaangkla niini ang proteksyon sa kinabag-an. Ang paghigugma sa atong nasod dili basihan og unsa ta kadato o unsa ta ka pobre. Dili basihan og edukado ba ta og dili. Ang importante siguro nga ang pagsilbi nato kumusulod ta sa armadong kusog sa Pilipinas, ipakita nato nga walay ka pinugkulang dili tungod sa sweldo kundi ang pagpangga sa kahusay kalinaw ilabi na sa kaugmaon sa atong mga bata. Usa sa mga haligi nga nagtuko sa panggobyerno ni Governor Bambi mao ang kahusay ug kalinaw kung asa pabiling nahimong stable ning ini ang tibuok lalawigan. Hinungdan nga dako ang saludo ni ini ngadto sa mga survivors ug nakabsan sa kinabuhi nga mga sundalo tungod sa ilang mga sakripisyo. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpi ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.